Minahal nga mga kaigsuunan diha ni Kristo. Kini ang ika-20 nga sesyon sa serye sa Sermon sa Impyerno. Akong humanon kini nga serye sa Impyerno sa sunod nga sesyon. Nagtuo ko nga mutambong ka sa serbisyo nga adunay mas malipayon nga kasing-kasing tungod kay dili na nimo makinahanglan nga makanungog pa bahin sa impyerno. Ang impyerno usa ka makakalisa nga lugar mao nga imposible nga dili ka mahadlok sa impyerno. Apan labing menos mahimo nimong ipadayon ang imong kaugalingon kutob sa mahimo gikan sa impyerno. Mahimo kini pinaagi sa pagtuman sa langit diha sa inyong mga kasing-kasing samtang imong isalikoy ang mga sala sa kasing-kasing ug magkinabuhi diha sa kamatuoran ang kahadlok sa mga silot o sa sala mawala. Dili ka na mahadlok ug nga mahulog sa impyerno. Busa makabaton ka og kalinaw sa hunahuna. Bisan pa nga anaa ka sa usa ka lisod kaayo nga sitwasyon sa pisikal, ang imong kasing-kasing mahimong langit mismo. Mga kaigsunan, awhagon ko kamo sa pagsalikoy sa mga sala nga wala pa ninyo isalikoy. Kung sa imong unahuna adunay daghang pa nga mga butang nga nahibilin aron isalikoy, unya hunahuna una ang mga hinungdan sa sala. Kung imong tantangon una ang ingon nga mga sala, mahimo nimong isalikoy ang daghang ubang pang mga sala. Ang atong Ginoo mipas-an sa krus alang kanato aron dili kita mahulog sa impyerno. Busa sa diha nga kita mosulay sa pagsalikoy sa mga sala, siya siguradong muhatag kanato sa grasya o gahom sa pagbuhat niini. Siya malipay uban kanato ug mulig-on kanato. Pinaagi sa pagsalig niini nga Ginoo ako nang hinaot nga kamo makasinati sa buhat sa paghimo sa imposible nga posible o posible nga mga butang nga mas posible samtang kamo nagsalikway sa mga sala. Ako nagampo sa ngalan sa Ginoo nga kamo makahimo sa usa ka paglukso sa hugot nga pagtuo uban sa usa ka bag-o nga kasing-kasing ug mas duol sa bag-ong Jerusalem. Minahal nga mga kaigsuunan diha ni Kristo. Atong ipadayon gikan sa niaging sesyon, ako makigsulti kaninyo mahitungod sa impyerno sa kalayo ug asupre. Sa dihangang Ginoo mobalik sa kahanginan ang bangkete sa kasal ipahigayon sa kahanginan ug ang dakong kasakitan magsugod dinhi sa yuta sulod sa 7 ka tuig. Human niining 7 ka tuig moabot ang milenyo nga gingharian. Sa dihang ang milenyo nga gingharian mahuman na, adunay dakong katapusang paghukom nga mokompleto sa ug motapos sa proseso sa pagkultibar sa tao. Ang paghukom sa selot magsugod una sa mga kalag nga wala maluwas ug adunay medyo mas bugat nga mga sala. Sama sa pagsukod sa timbangan, ibutang sa Dios ang kinabuhi sa matag usa sa lamisa sa paghukom ug sukdon kini sa pulong sa Dios nga mao ang sukdanan sa kamatuoran. Silutan niya siya sa linaw nga kalayo o sa linaw nga asupre, sumala sa ilang daotang mga buhat ug pulong. Ang mga paghahukman itambong sa linaw nga kalayo o sa linaw nga asupre. Kadtong nakadawat sa una ug ikaduha nga level nga mga silot sa ubos nga lubnganan, mahulog sa linaw nga kalayo. Ug kadtong nakadawat sa ikatulo ug ikaupat nga level sa selot kay ngadto sa linaw nga asupre. Sunod, kadtong naluwas makadawat sa paghukom sa ganti. Sumala silang sukod sa pagtuo ang matag usa kanila makasulod sa paraiso, ang una, ikaduha ug ikatulo nga gingharian sa langit o bag-ong Jerusalem. Dugang pa makadawat sila og mga ganti sa gidakon sa ilang pagkamatinumanon sa Dios. Walay madugay human nako giablihan ang kini nga simbahan, gipakita sa Dios kanako ang impyerno. Nakita nilang tanan ang ubos nga lubnganan ug niingon nga kadto ka impyerno. Apan alang kanako ang Dios unang nagpakita kanako sa linaw nga kalayo ug dili sa ubos nga lubnganan. Ang impyerno nga ako nakita niadtong panahon na dako kaayo. Kini walay katapusan, napuno kini sa usa ka alisngaw nga migula gikan sa init nga mga tubod. Hinay kong nakita ang mga tao didto. Ang uban kanila makita gikan sa dughan pataas ug alang sa uban ang ilang mga ulo ra ang nakita. Sumala sa mga binuhatan sa matag usa adunay mga tawo nga ang katunga lang sa ilang lawas ang mga naa sa linaw nga kalayo, samtang ang uban halos ang tibuok lawas ang naa sa linaw. Ang mga pagsakit sa ubos nga lubnganan siguradong sakit. Apan ang kasakit sa impyerno naa sa lain nga level. Sa diha nga sa ubos nga lubnganan sila nakahunahuna akong ngano nga sila midangat sa ingon nga mga dapit ug musulay sa pagunahuna akong sa unsang paagi kan sila makalayo gikan sa mga insekto, mga mananap o mga mensahero sa impyerno. Apan sa linaw nga kalayo o linaw nga asupre sa impyerno, wala sila gutlo sa pagpahulay bisan sa pagunahuna sa ingon nga mga butang. Nagpakita lang sila og mga spontaneous ang conditional reflex sa kasakit pinaagi sa pag-irog ug paglukso samtang nagsagit og nagigil sa ilang mga ngipon. Dili gyud sila makaunahuna og bisan unsa. Walay luna alang niana. Diha sa Marcos Kapitulo 9, versikulo 47 hangtod sa 49, gihulagway ni Jesus kung unsa ka makakahadlok ang impyerno.
Sa 40 City, ug kung ang usa nimo ka mata mo ay makaangin kanimo sa papakasala, lugita kini. Mas maayo pa kanimo nga mosulod sa gingharian sa Dios nga usa ray mata kaysa sa duha ang imong mata apan itambog ka sa impyerno. 48. Didto dili mamatay ang ilang mga ulod ug dili mapalong ang kalayo. 49. Ang tanang tawo putlion pinaagi sa kalayo makaingon nga ang usa ka halad giputli pinaagi sa asin. Ang asin gigamit isip pang palasa. Apan gigamit usab kini sa paghinlo sa hugaw nga mga butang. Sama sa atong pasabog ug asin sa hugaw nga mga butang ang nagilaab nga kalayo walay hunong nga mulamoy sa mga kalag nga nahugawan sa mga sala ug musunog sa ilang mga lawas. Ang mga kalag sa linaw nga kalayo mulukso ug muliko nga dili makagwanta sa kasakit. Dinhi sa yuta kung ang mga tawo maglingaw-lingaw sa pagbuhat sa pipila ka mga dula, sila mahimong mulukso. Sa panga nightclub daghang mga tawo ang moanhi aron masayaw, pero bisag lingaw kaayo sila, kapoy kaayo sila. Mao nga mohunong sila sa ug mo pahulay. Apan sa impyerno dili sila mulukso ug magambak sa kalipay kundi tungod sa kasakit. Bisan pa ni ana sila dili mohunong. Grabe sab ang ilang singgit hangtod sa punto nga magsakit ang ilang ulo. Ang ilang mga eyeballs makakalisang tan-awon ug ang gagmay nga mga ugat sa mga mata mobuswak. Giatak nila ang uban aron makagawas gikan sa init nga siga. Bisan pa ni ana dili gayud sila makalingkawas sa kainit. Ang mga siga sa walay katapusan nga linaw nga kalayo adunay parehas ka temperatura bisan asa. Bisag mangita silang medyo mas bugnaw nga dapit, dili gyud nila kini makit-an. Parehas sa bisag tunban nila ang uban. Pareho ra ang kainit. Sama sa gingon ni Jesus, diin ang ilang mga ulod dili mamatay ug ang kalayo dili mapalong. Ang kalayo sa impyerno dili gayud mapalong. Ang temperatura nagpabilin nga pareho bisan sa paglabay sa panahon. Hangtod sa dakong paghukom ang mga silot sa ubos nga lubnganan ubos sa otoridad ug kontrolan ni Lucifer. Apan ang mga linaw nga kalayo gasupri pagahukman sa dakong paghukom automatic kag gipalihok ubos sa pagdumala sa Dios. Ang tibok linaw nga kalayo adunay parehas nga temperatura pinaagi sa gahom sa Dios. Walay bisan usa ka degree nga kalainan. Usab sama sa giingon diin ang ilang ulod dili mamatay, kini nga kalayo naghatag lamang og kasakit sa mga halag. Dili gayud kini mopatay o makapalong kanila. Sa ubos nga lubnganan sa dihang ang ilang mga bahin sa lawas giputol og naapaakan sa mga ulod, sila sa wala madugay na ulian sa ilang orihinal nga kahimtang. Ingon usab sa impyerno ang lawas nga nasunog mapagsig-uli dayon. Kini nga pagsunog ug pag-ayo nagpadayon. Hatagan ko ikaw sa usa ka pananglitan aron matabangan ka nga mas masabtan kini. Nakakita ka na ba og pipila ka mga animated nga pelikula ug ubang mga salida diin naghulagway sa mga tawo nga nagantos sa electric shock sa taas sa nga boltahe. Sa gayon nga makuha nila ang kakurat, makita na nato ang ilang kalabira sa ngit-ngit nga anino. Ug samtang nawala ang kuryente, mibalik sila sa original nga porma. Susama kini sa mga imahe sa X-ray. Kung gikuhaan og X-ray atong makita ang itong nga background ug ang atong mga bukog ug pipila lang ka organo nga makita nga puti. Makita nato ang sulod sa atong lawas. Sa samong paagi kadto nga naa sa linaw nga kalayo makita ang sa ilang pisikal nga lawas apan sa usa ka gutlo ang ilang espiritu lamang ang makita samtang ang ilang unod kay nasunog. Og sa wala madugay pagkahuman nakita na usab sila sa ilang pisikal nga lawas. Sa usa ka pamilok makita nimo ang duha ka imahe nila. Niining pagiha ang ilang lawas nasunog ug maulian dayon. Ang kasakit sa ilang tibok lawas nga nasunog sa init nga siga dili masabtan sa pisikal nga kahibalo. Unsang imong bation kung imong ituslob ang imong tudlo sa nabukal nga tubig? Wala ako nag-ingon nga kinahanglan nimo nga buhaton kini sa tinuod. Muuyo na mga tawo nga nasunog. Lisod kayong antuson ang kainit ug kasakit sa first degree burn pa lang. Apan kini nga kasakit sa usa ka first degree nga paso dili katandi sa kasakit sa usa ka third degree. Sa kaso sa third degree burn adunay mga tawo nga nabuang ug naghikog tungod sa dili magwanta nga kasakit. Mahuna-huna ba nimo kung unsa ka grabe ang kasakit? Unya unsa pa kaha nga kasakit ang pag-aantuson sa mga kalag didto sa impyerno. Di nang ilang mga panit, mga kaunoran sa kaugatan, mga tinaig, mga bukog, ang tanan nasunog. Ang mga samad gikan sa mga paso dili dali maayo kay ang mga kainit mosulod sa imong lawas. Sa pagsulod niini sa imong lawas kini mopatay sa mga ugat ug mga selula. Mapanit ang tanan mga panit ug kuhaan ang usa ka tipik sa unod gikan sa imong sampot ug ipuli kini sa nasunog. Kinahanglang moagi siya sa mga maong mga proseso sulod sa mga katuigan. Para sa third degree nga mga pasyente ang kasakit gani hinungdan nga sila adunay mental nga kasakit. Kung adunay usa nga nagantos sa usa ka paso ang mga naglambigit sa mga paagi sa tawo na balaka nga ang mga kagaw gikan sa hangin mahimong makalusot. Dili, kung biyaan nimo kini mas dali kani mamaayo. Apan kung imong iapil ang mga paagi sa tawo mas dugay kini. Unya sa unsang paagi ang kagaw gikan sa hangin dili makalusot.
Kana nga kasakit dili mapahayag sa pulong lang. Kini usa ka komprehensibo nga kasakit diin imong mabati ang tanan nga mga kasakit sa pagkagisi, giputol o gidunggab sa mga mensahero sa impyerno, napaakan sa mga ulod ug uban pa. Kinahilabihan ka sa kainit ug sakit ug tungod sa dili magwanta nga kainit sila mosinggit lamang sa kadautan. Dugang pa, kung musunog ang tibok nilang lawas, kini maulian dayon. Unya masunog na nasad usab. Kini nga siklo nagbalik-balik nga walay katapusan. Masakitan sila pag-ayo sa maong walay katapusang kasakit ug dili makabuntog o makagwantan ini. Bisan pa ni ana, sila dili mahimong makuyapan o mamatay. Kinahanglan silang mugugol sa kahangturan nga nagantos sa ingon nga kasakit, nga dili makapahulay bisan unsa usa ka gutlo. Apan sa pagadungog ni ini nga mensahe ang pipila kaninyo tingali magunahuna. Ang mga tao ba nga mahulog sa impyerno ug makadawat sa mga silot adunay ilang pisikal nga lawas? Sa kaso nga sa mga naluwas sa dihang ang Ginoo moani sa hangin, ang ilang mga lawas mousab ngadto sa nabanhaw nga mga lawas nga dili mawala. Ug human sa dakong paghukom sila adunay hingpit nga langit ng mga lawas. Apan kadtong mahulog ngadto sa impyerno dili makabaton sa pagkabanhaw tungod kay sila walay kinabuhi. Hinunuha human sa dakong paghukom sila makabaton sa lawas diin ilang gibati ang kasakit sa mga silot sa impyerno. Maangkon nila ang lawas nga mulungtad hangtod sa kahangturan. Hangtod ni adtong panahona sa ubos nga lubnganan makadawat sila sa mga silot sa porma lang sa espiritu nga walay lawas. Kini nga kasakit dako usab. Apan tungod kay sila gisilutan silang pisikal nga lawas sa mga linaw nga kalayo ug gasupre, sila magantos sa laing level nga hilabihang kasakit. Mga igsuon, kadtong nakadawat sa una ug ikaduha nga level nga mga silot sa ubos nga lubnganan mahulog sa linaw nga kalayo. Kadtong kansang mga sala mas bugat ug nakadawat sa ikatulo ug ikaupat ka level sa mga silot mahulog ngadto sa linaw nga asupre sa pito ka pilo nga mas init pa kaysa sa linaw nga kalayo. Sila maong nakahimog mga sala nga mosangpot sa kamatayon o kinsa gihulugan sa yawa sa pagwarog batok sa Dios uban sa ilang konsensya nga nasunog sa init nga putaw. Karon unsang kalainan tali sa linaw nga kalayo ug sa linaw nga asupre? Ang ilinaw nga kalayo adunay kinatibuk ang pula nga kolor, samtang ang linaw nga asupre adunay medyo dalag nga kolor. Si babaw sa dalag nga linaw nga asupre, imong makita ang mga bula sa hangin nga sama kadako sa kalabasa diin ug didto. Sa linaw nga kalayo ang uban kanila katunga lang sa ilang lawas ang naa sa linaw. Apan sa linaw nga asupre dili nato makita ang maong tawo. Ang matag usa adunay ilang lawas nga naunlod sa linaw nga asupre gikan sa ulo paubos. Sanglit ang ilang lawas giunlod sa linaw nga asupre nga pito ka pilo nga mas init pa kaysa sa linaw nga kalayo. Busa-unsaon ni bisan kinsa nga magpakatin-aw sa kasakit niini. Hunahuna nga nagkuha ka og tinunaw nga likido sa asero gikan sa usa ka muebles ug gipainom kini sa buhing tawo. Kung kanang kainit nga matunaw sa puthaw mosulod sa iyang tutunlan ug ngadto sa iyang tiyan unsa ang imong hunahuna nga mahitabo sa iyang internal nga organs. Dili lang ang mga esophagus kundi ang iyang kasing-kasing atay ug tanang ubang organo matunaw ug ang tibok niyang lawas masunog. Ang kasakit nga medyo susama niini magpadayon nga walay katapusan sa linaw nga supre. Sa linaw nga kalayo naglukso-lukso sila og nagsinggit nga dili makagwanta sa kasakit. Apan sa linaw nga supre dili gani sila makasulti og tingog sa pag-agulo. Hingpit nga nabugatan sa hilabihang kasakit. Dili sila makahunahuna o makalihok bisan usa ka tudlo sa linaw nga supre. Dili nato mahulagoy ang pagbati nga naa sa linaw nga supre sa bisan unsang mga pulong sama sa init, kasakit, kahadlok, makakalisang o kurog. Ngano nga dili nimo ibutang ang imong kahugalingon sa mga sapatos niini nga kalag. Dili lang sa napulo o gatusan ka libo o bilyon-bilyon ka tuig, apan kinahanglan kang magantos sa kahangturan. Nanghinaot ko nga walay usa ka ninyo nga makadungog niini nga misahi sa mga kalisa nga mga kamatuuran sa impyerno nga makaatubang sa ingon nga kalautan. Minahal nga mga kaigsunan, hangtod karon gipasabot nako ang bahin sa ubos nga lunganan ug impyerno nga mao ang linaw nga kalayo ug linaw nga asupre. Karon sa katapusang bahin tuguti ako sa pagpasabot bahin sa abis. Ang kahiladman nagpasabot nga bottomless nga gahong. Kini ang kinalawman nga bahin sa impyerno. Ang abis dili usa ka dapit alang sa mga tao sama sa ubos nga lubnganan o linaw nga kalayo o asupre. Dapit kini sa mga daotang espiritu. Ang tudling karong adlaw nang gisgot nga ang usa ka anghel na naog ug gidakop ang daotang mga espiritu, gitambog sila ngadto sa kahiladman ug gisirhan kini ug gitimbrihan kini sulod sa usa ka libo ka tuig. Kini mahitabo sa panahon nga ang pito ka tuig nga kasakitan kay matapos.
Atol sa 7 ka tuig nga kasakitan ang mga daotang espiritu adunay bug-os nga pagkontrol sa yuta. Mao nga adunay sama sa espiritu nga kahimtang. Sama sa pagbuto sa World War III sa kalibutan ug laing-laing mga sakit ug natural nga mga katalagman. Kung mahuman na ang 7 ka tuig nga dakong kasakitan, siraduhan sa Dios ang mga daotang espiritu lakip si Lucifer sa kahiladman. Ug ang Ginoo manaog dinhi sa yuta. Gikan ni ining puntuha adunay nakitay milenyum nga gingharian. Diin ang Ginoo naghari dinhi sa yuta uban sa mga naluwas nga magtotoo. Dili lamang kadtong mga magtotoo nga naluwas nga mao ang mga tawo nga sa espiritu apan kadtong naluwas sa 7 ka tuig nga kasakitan kinagatubang sa milenyum nga gingharian. Nining panahona ang kaaway nga yawaw si Satanas nga naghatag sa mga tawo og kamatayon ug mga kasakitan gitak-upan sa kahiladman aron sila makatagamtam og kalinaw ug pahulay sama sa ilang papuyo sa tanan sa Eden. Apan sa daotang mga espiritu nga gigapos sa abis dili pa makakumpleto sa mga butang. Ang gipadayag kapitulo 20 bersikulo 3 kinag-ingon, tapos niana buhian siya sa sulod sa mubong panahon. Ug ang gipadayag kapitulo 20 bersikulo 7 kinag-ingon, tapos sa 1,000 ka tuig buhian si Satanas gikan sa bilangguan. Buhian sila sa pag-usab ini kahuman na sa 1,000 ka tuig. Unya nang gula sila dinhi sa yuta ug gilimbungan ang mga tawo nga unod nun. Sa panahon sa milenyum nga gingharian ang mga tawo sa espiritu nagtudlo sa tawo sa unod bahin sa umaabot nga mga panghitabo sa detalye. Matinguhaon nga tudloan ang mga tawo sa unod mahitungod sa langit ug usa ka pulayanan. Ikaw molibot ug magtudlo kanila sa makadaghan sa akong mga sermon nga mahitungod sa pagtudlo sa mga sala. Ingnon ta nga nagwali ako sulod sa 100 ka oras akong itudlo ang mga sala sulod sa 60 ka oras. Ilang gitudluan sila sa makadaghang higayon nga dili nila tugutan sa Satanas nga malimbungan sila. Apan sa dihang naitabo ang ilang nadungog, kadaghanan sa mga tawo sa unod na limbungan sa pag-atake sa syudad diin nagpuyo ang mga tawo sa espiritu. Dali ra silang malingla tungod kay wala pa sila matawo pag-usab pinaagi sa balang espiritu o isalikoy ang dautan sa ilang kasing-kasing pinaagi sa pag-ugmad sa tawo. Ang uban kaninyo tingali magunahuna samtang sila nabuhi sa libuan ka tuig, wala ba sila gikultibar? Tungod kay sila nagkinabuhi sa walay kamatayon, apan pagdumot og kalautan lamang. Sa pagkakita ni ini nga nahitabo ang luwas nga mga magtutuok nakaamgo pag-ayo kung giunsa ni Adan ug Eva sa pagkaon gikan sa kahoy ug sa kahibalo sa tamnanan sa Eden ug kung ngano nga ang Dios kinahanglan nga mag-ugmad sa mga tawo. Ang ubang mga tawo adunay mga pangutana. Apan sa diha nga kadtong mga tawo nga makakita kanila nga nalimbungan sa katapusan sa milenyum nga gingharian, sila makaamgo. Ilang nasabtan ang probidensya sa tawhanong pag-ugmad. Nakaamgo nga ang mga tinuod nga mga bata lamang ang makasinati sa gugma sa Dios ug nagsalikoy sa dautan. Pinaagi sa kultibasyon dili magbudhi sa Dios apan ipaambit ang mga tinuod nga gugma uban kaniya hangtod sa kahangturan. Ang mga tawo sa unod misulay sa pag-atake sa mga magtutuo nga gihulugan sa mga daotang espiritu. Apan niining puntuha ang Dios naglaglag ni adtong nalimbungan nga mga tawo sa unod pinaagi sa kalayo. Ang gipadayag kapitulo 20 bersikulo 9 gihulagway ang kini nga sitwasyon. Mikatap sila sa tibuok kalibutan o gilibutan nila ang kampo sa katawan sa Dios ug ang syudad nga iyang gigimahal. Apan may kalayo nga gikan sa langit nga milaglag kanila. Pagkahuman ni ini nga panghitabo ang paghukom sa dakong puti nga trono mahitabo ug ang mga daotang espiritu nga temporaryo nga gipagawas na tanggong usab sa kailanman. Sukan na adto dili na sila buhian gikan didto. Mahimong magunahon ka nga kita adunay daghang kaayo nga mga tuig hangtod sa pagsulod sa langit. Apan sa panahon sa milenyum nga gingharian, ang panahon paspas kaayo. Sa akong bahin dili ko ganahan magsuroy-suroy. Bisan gawasnon ko nga makaduaw pas sa maayong kabukiran bisag makasuroy ko sa maayong mga dapit sa kalibutan. Para sa milenyo nga gingharian ang amahan mohimo sa mga butang nga mas maayo pa kaysa sa karon. Ug ako mobiyahe bisan asa kutob sa akong gusto. Mao nga nagtipig ako sa mga butang aron makaadto ako bisan asa. Mao nga nagpugong ako sa kaugalingon. Unya walay sulod na ba ang abis? Dili. Gisultihan kung ikaw nga ang kadaghanan sa mga anghel ug mga kerubin nga nadaot sa panahon sa pag-rebuilding ni Lucifer na tanggong niini dili ba? Pipila lang ka bisan sila makagawas ug makatabang sa pag-ugmad sa katawhan. Bisan si David nga nahigugma pag-ayo sa Dios nakaagi og grabing mga pagsulay tungod sa iyang mga sala. Nganuman, tungod kay gihugugma niya pag-ayo ang Dios ug adunay pagtuo tungod kay nahibal-an niya ang mga butang. Kung nakasala siya, mas labing dako ang silot. Kinahanglan nga dili ka moingon nga sama sa apan unsa nga matang sa kasakit ang nasa abays. Akong tubagon kini nga mas ang nga mga pangutana sa detalye sa sunod na nga sesyon. Panapos, minahal nga mga kaigsunan diha ni Kristo.
Ang dili luwas nga mga kalag mahimo nga makapahayag sa pagmahay o pagsulay sa paghinusol samtang nagantos sa ubos nga lugmanan. Nagbangutan sila nga nagingon, nagtuo unta ako sa Dios, nagkinubuhi unta ako sa iyang pulong. Bisan kung nahibalaan nila ang wala sila kagawsanan, gisulayan nila nga sa pagsampit sa Dios nga naglaom sa usa ka higayon. Tungod kay ang kasakit grabe kaayo nga dili magwanta. Naningkamot sila sa paghangyo sa Dios nga pasayloon sila, kaluyan sila, ug pahibaloon sila sa agyanan. Unya sa mga rason nga gilalang sa Dios kining ubos nga lubnganan ug gipabilin sila didto hangtod nga makasulod sila sa impyerno kay gusto niya nga mamalandong sila sa iyang nangaging mga sala. Syempre, bisag nakaamgo sila sa ilang mga kasaypanan ug nagbasol, wala na kahigayunan nga sa kaluwasan. Apan unsay rason nga gitugutan sila sa Dios nga mulingi sa ilang kagalingon? Kini kitungod kay dili sila gusto. Dili siya gusto nga sila magatubang sa walay katapusang silot sa linaw nga kalayo gasupri nga wala mahibalo kung unsa ang ilang kasayop. Ang Dios gusto nga sila sa labing minus makaamgo sa ilang mga sala kay sila gilalang diha sa iyang dagway. Syempre bisag sila maginusol sa mapaobsanon o gubos nga paagi kasagaran ang ilang paghinusol dili tinuod. Bisag pa sila mapainobsanong nangalipuyo sa dihang ilang naamguhan nga kini dili mosaler, ilang gibuhian pag-usab ang dautan. Apan sa dihang itambong na sila ngadto sa linaw nga kalayo o asupri, wala na sila lingaw sa pagbuhat ni ining mga butanga. Sa imong paghinumdom sa imong nangaging kinabuhi aduna ba kaninyo nagbaso sa inyong mga binuhatan? Unya angay kang magpasalamat. Buti pasabot aduna pa kay kahigayunan. Nanginaot ko nga inyong maamguhan kung unsa kabilinhon nga kahigayunan nga kamo makaamgo sa inyong mga kalapasan ug manghinusol ug matalikod sa inyong mga sala. Ang ikaduhang Korinto kapitulo 6 bersikulo 2 kay nagingon ang Dios, gidungog ko kamo sa takda nga akong gipahimutan o gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mao nga kini nga takna ang sa pagdawat sa kaluoy sa Dios karon maong adlaw sa kaluwasan. Tagampo ko sa ngalan sa Ginoo nga inyong pahimuslan kining oportunidad nga gihatag ni ini nga kinabuhi ug makabaton og kinabuhing dayon ug matahom nga langit. Amen.